Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Rias Jack Development Corporation, Lourdes Catering Services, Perth. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing, Nathan Tamashu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Jewel Taok, Eduardo Aya, Joseph Lim, Oligario Sr., Susana Gabukan, Susi Padrigon, Florencia Ramasasa, Raul Diosdado Mier Sr. Birthday blessings ni Anunciacion Tisoy on her 89th birthday. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada, Dr. Clarissa Brigoli and family. Pahulayng dayon, Bienvenido de Tablan, Conciso Go Macias, ang mga kalag sa purgatorio o ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Mga igsoon, sa itong pagsauli ng Santos nga Misa, atong madawat ang gitawag ito kaluoy sa Ginoo. Ang iyang kaayo o kaluoy ba? Sa mga inaota, kita atong madawat ang grasya uban kanato din karon. O sa itong taigsuon itong nagsimba diha sa itong dasag panimalay, no? Naunta ang kaluoy ug ang gugma sa Dios maanaa kaninyo. Tagaan ta sa kayuhan ug maghiling sa lawas o sa kalag. No? O karon maandam kita sa pagdawat sa kaluoy sa Dios nga mao ang iyang kapasayloan sa mga sala nato. Ato ang basulan ng atong mga sala.
Ganahan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiloon ang atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, tinubdan sa tanang kaluoy o kaayo. Nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo, o pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon sa mong kaubos, o itugot nga kami, nga luya tungod sa pagpasayod sa among pangasala. Matabangan unta kano'y tungod sa imong kaluoy. Pinagi sa mo Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo Dios kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises mo'y nagatiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa ka adlaw ni ana, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga nagagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit, apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Duulon ko og susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa tiliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Siya mitubag, unsa man? Ang Dios miingon, ayaw pagduol, hubua ang imong sandalyas kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Busa gitabuna ni Moises ang iyang nawong kay nahadlok man siya nga mutan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ako ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa mikonsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon. Ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabuno kining yuta ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, ug sa mga Hibihanon, ug sa mga Hibusihanon. Si Moises miingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako. Kinsa may iyang ngalan? Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita, si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang ako ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug
maluluyon. Daigang Ginoo ukalako, tibok kong kaugalingon, daiga ang iyang balaang ngalan. Daigang Ginoo ukalako, ugayaw kalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo nagalikon sa katarong, ug sa mga katungod sa tanan mo balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalanglagan. Gilibutan ka niya sa kayo o kaloy. Ang Ginoo sa katarong, ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi, ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Maluluyon ug maayo ang Ginoo, dugayng masuko ug puno sa kaayo. Kay maingon nga ang langit hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kayo alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa ato mga katigulangan nga mikuyog kang Moises. Gipanalipdan silang tanan sa panganod, milatas sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon, pan nga espirituhanon, ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila, ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan pa ni ana, wala kahimot isa Dios ang kadaghanan nila. Busa gilaglag sila ug gikatag ang ilang mga lawas sa kamingawan. Kining tanan mga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag daotang mga butang ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kining tanan nahitabo kanila ingon nga panig-ingnan nato. Apan gisulat kini aron makakaton kita. Kay ania kita sa panahon
nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Come to know your love by your word. We now are here for your word. We praise and give you thanks for your word. We all are saved through your word. We come to know your love, your word. We are here for your word, your word. Praise and give your words. We all are saved. We all are saved. Ang Ginoo manaak kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Hesus, may tungod sa mga taga Galilea, nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasala kaysa ubang Galileanhon? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tungod niya atong napulog 8 nga nangamatay dito sa Siloam, kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoy igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron sa pagpangita og bunga niini. Apan wala siya'y nakaplagan. Busa mingon siya sa iyang hardinero, tan-awa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga ni ining kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi o naser, bisa ni ining tuiga na lamang, kay akong gilibutan og kubkob ang punuan, ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kung dili, ipaputol kini. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unas tanan, ang kurong bulan maron sa bukasyon. Pabitaw kini itong misa karon, no? Ubang kanato, natay mga bisita, ato sang ipalaila kaninyo, si Father Dave Villasiran, ato Archdiocese Director din sa Archdiocese Sugbo, Vocation Director. Usab ni Asad si Manner, may Father Manny Mijares, SBD, Vocation Director usab sa mga SBD. Ni Asad ang mga madre, no? Kita daghang ang madre. And laig uniforme, no? So in a special way, we pray for the vocation, labi pa
sa vocation sa pagkapare, vocation sa paghalad, consecrated life nga to sa ato ang simbahan. So mga igsoon, let us pray for them, for our sa ato ang vocation sa pagkapare. Ang Ebanghelyo ron ba? Nindot ni siya kay murag nakatubag ni siya sa daghang ipangutana nga akong hitagbuan gikan sa mga tao ba. Ang ilang pangutana mao kini nga padre do na bagyo gaba. No? Kung anong utana ka man ni ana, ingon siya kanang ang among parokya ba, igabaan makatingali ni kay sakad atong gitawag tog ang pare namo among gibato. No? Unya amo ang siraduan ang simbahan. Pastilan sakad adto hangtod karon wa gyud na pare na. Kana pangutana na niya. Nakapangutana na pagyud na usa ka amahan ningon siya nga padre sa problema nako ang problema nako mao na kini ang nagpagkaplisod jud kayo way tahod nako mutubag-tubag di ba kini gaba no kaya ano man to kay ako sar kay ako magug sa likoy akong amahan sa God di pa usa sa padre ka nang sa daga pa ko ba nagpa-abort ko. Karong minyo na ko, sagsawaan na mo, paningkamot, di mo mga anak na gano'n. Huwag ko gabae ka. Pwede akong silingan, mga pwede libakira dyan kayo ba nga, sus, bisakin sa silingan din mamabdos, libakong dyan nga, sus, minaangkan, nakapaangkan, gipaangkan. Sus, pagkasunod tuig, yes, ang anak gipaangkan. Gibaan to pa din, no? Dakan kayo, pwede akong sakit-sakit. Unsa mo tawag ng sakit ko? Pwede, gaba ba kayo sa mga sa... Okay na akong madungog. Na akong gitubag, yung ko nga, well, kung pasabot mo sa gaba, nga kanang imo mga ngilad nga binuhatan, nahitabos mo kinabuhi, tungkol sa imong ngilad nga binuhatan, aka na gaba ka na. At tungkol sa imuhang, tawag na ito, imuhang bisyo, nasakit ka, gabaan ka. Tungkol sa imong sala, mauna siya. Gaba na siya. Pero kung gipasabot niyo sa gaba, mao kini, nga tungkol sa imong sa ang Ginoo ni kastigo nimo, kitaga ang cancer, ulcer, unsa pa, kung ang Ginoo mo kastigo nimo, dili na gaba. Di na gaba. Kaya ang Ginoo gyud timan di gyud na mo daot nato. Ang Ginoo gyud sumala pa sa salmo responsoryo santo maayo og maluluyon. Di na siya mohatag nato og kasakit, dili na siya. Maayo na siya og maluluyon. Ang iyang tuyo mo rin gini ang pagkigugma kanato, ang pagluwas kanato o makasa ta ang iyang buhaton, di kastigo na mangita siya utsa pagluwas kanato. Sus pagkapait. Kung ang Ginoo ba, yun ana ba, nga kada sa nato kastiguhon ta, patay tang tanang oys. Pero ito sa kabataan nga, doon siya ba nga, nagpagsama sa doktor siyang mata, pagsama sa doktor, ang mata mo ramanig ka ng doon sakit, mo rabag taas grado, mo di ni madali, mo mabuta ka. Ningon siya, gigabaan magkako. Kaya suwa pa siya mapagsamin siyang mata, nagtanaw man siya salidang bomba. Porno. Kanang magtuho pa ito mga kada saan na ito, tagaan tagkasigos Ginoo, pasilang ka, no? Kadaghan ka na itong buta din hino.
Kisay ba mo kita gilas? Pero mga igsoon, ang Ginoo timan maayo og maluluyon. Maayo gyud siya tungod kay ang iyang tuyo mao gyud to save us pagluwas kanato. Ato lang dungog ang unang pagbasa, di ba? Unang pagbasa niya. Ang Ginoo tanaw nga nagtan-aw sa kahimtang ato sa mga Israelitas yang katawhan. Sa tanaw, unsay nahitabo sa unsay gibati sa Ginoo, ang kaluoy mo nang iyang pedas si Moises sa pagluwas. Luwasa sila. Ningon yung Moises umadto ko tuan ka ko kinsa may nagpadana ko sa may imungan. Ningon na Ginoo, ina siyang I am who am. Ako mo ako. Siya pasabot, ako mo ako ang muluwas. Ako ang mo buhat sa tanan. Mo na nga tanaw ang kaluoy sa Ginoo. Giluwas niya ang katawhan sa Israel, di ba? Gipalabang niya sa dagat, giluwas niya harong dili na patio sa mga Egyptians. Giluwas niya, gitagaan niya, gitawag pagkaon, mana og tubig, harong mabuhi. O sa ikaduhang pagbasa, naminaw mo, gipahinumduman gid San Pablo sila nga, tanawang sinitabo ato sa panahon ni Moises. Ang Ginoo gyud sa pagluwas, bisag gini karon puong ko niya, kita giluwas gyapon ta sa Ginoo eh. Timan ininyo, si Kristo nagluwas gyud kanato. Ug mao nga tan-awa yang gibuhat nato, no? Tagaan ta niya sa bunyag harong kita maluwas ta sa salang panulundon. Kita gigigiyahan ta niya, tagaan ta sa Eucharistia harong kita maamuma kita sa kitawag to sa grasya nga atong lawas tong kinabuhi. Ug gani kita gitagaan ta sa kaluoy aron kita mapasaylo sa itong mga sala. Munang puong pa ni sa to igsuon sa puong pa ni San Pablo ningon siya, pagbantay kamo, makaton unta mo sa nitabo sa mga tao sa Israel nga bisa pa sa kaayo sa Ginoo nagmatig-a sila. Munang uban nila taon murag nagabaan tungod silang sa lawas na makasudod sa yuta nga saad. Munang pulong pa niya, unta gyud kita magmaunungon niya sa Dios. Hunungan na ang inyong mga binuang ug pagpuyo diya sa Kristohanong kinabuhi. Ang Ginoo mga igsoon, maayo gyud ug maluluyon. Di lang kay siya maayo nga muluwas kanato, maluluyon gyud siya. Kini kaduharong sumbingay nga atong nabasa. Unsa man ang kahoy ihira, no? Kini kang ihira ba? Tanom ni siya nga mumunga gini siya katuluso sa katuig gini siya. 3 times a year ba? Pero ang nahitabo, tanawa, tulo lang katuig, wag yung bunga. Munang ningon tag-iya, sus, putla na yun, nag-usik ko sa katambok sa yuta. Kung sa iya. Pero ningon ang harin 1 more year. 1 more year. You know, ang kaluoy sa Ginoo ba will always give us 1 more chance. Ang Ginoo gyud always. Sa prison ministry, doon naman may gitawag itong mga Bible sharing bitaw, uban sa mga pinriso, nga uban sa mga igsoon na ito nga gawas na nag-apostolate dito ba. So sharing. Dito sharing nga di ko kalimot. Kaya murag napikhan mi sa nga pinriso. Nawalihan ba? Buong pag niya, ningon siya nga, sharing of the Bible. Ningon siya, parehas biya tanan makasa. Wala pasabot kay priso mi, mas na kumiksa kay ninyo. Magsa tang tanan. Ang diferensya lang mao. Nasakpan mi, kamu wap asakpi. You have the chance. Pasalamat mo ito sa Ginoo. Doon na mo second chance. Pag-Muslim ninyo, kami, nagbahay mi, we had our chance. Wa na mo pag-Muslim.
tanawa, kapait sa Kristo kinabuhi. Because you have that chance. Take advantage. You have the chance. Kining kaluoy nas Ginoo mga igsuon, no? Way kinutuban. Kana ingon nga gituwag na to second chance sa Ginoo. Daghang kay nag second chance. Mura ningon last na lang ni, puros last pero siging last. Ang Ginoo ang iyang chances ato. Ka ang Ginoo god iyang kaluoy wa may kinutuban. Muna ka nang iyang chance sige gyud sige lang tang another chance. Kung asagbahin sa Ginoo, He will never surrender and being fed up yun and giving us chances yun. Pero ang Ginoo, kita, di man ta para sa Ginoo, doon naman tayo katapusan. There will be a time nga igpiyong itong mata, di na mubuka, mao na ni last chance. Kaya as long as you live, there will be a chance for the Lord. His mercy is unlimited. But we are not. We are mortals. It could happen anytime, anywhere. Mahimo na siyang may tabo diha kanimo. Bitaw nga, let us take advantage yun. Nga kining kahigayon naghatas Ginoo nato ba? The chances He has given us in our life. Kining di pa kining gas sa Ginoo ba kining the gift of time. Di ang taghigayon panahon nga kita mag-usab. Doon ay madre nga akong textmate ba? No? Yang giteksan, salamat kay ko kay nakaigtan ako sa paagi sa pag-summarize sa kuan ba sa ebanghelyo karon. Paminara good ingon siya nga sa iyang text every day kuno God hands us 24 golden hours free of charge. Even if we have all the money in the world, we can never buy an extra hour. We should value every minute of our life with a grateful heart and enjoy it in thanksgiving. Tagaan ta sa Ginoo og 24 oras kada adlaw. Oh, kada adlaw. Free of charge na siya. Pero unsa kini ka valuable? Nga bisag pila patanang kwartas kalibutan pa. Kini dili kini igo nga makapalit lang bisag sa ka-oras. When you die no more sa ka-oras. Muna while there's still time po siya. Make use of it. Ang time is mercy from the Lord. Ingon sa Papa nga, this is the year of mercy. Tinuod ka na So yung sabi, be merciful. For dili ni year ang mercy every minute is God's mercy. Every minute that is given to our life sa atong kinabuhi, nga buhi ta ang minutuha sa kinabuhi, is a mercy of the Lord. Mercy for us. Muna nga, let's enjoy it. Salamat sa Ginoo. Unya ka na, ato nang gamiton ba nga, that is the moment of mercy ba? Nga unta ato nang gamiton to the best. Kutos labing maayo. Ug mao ato nang gamiton diha sa pag hinulsol. Hinulsol. Repent. Mo ginako ba nga kanang that moment ba? That moment in our life nga gihatag Ginoo nato. Let us capture God's forgiveness. Siguroon, may siguro nato ang kuno ginato diha ang pasaylo sa Ginoo. Kanang mga a minute, no? The time to give in our life. Ato ginang i-capture nato ang peace nga ang Ginoo ug makahatag kanato. Siguro og ginato ang kuno ta gina. Kini mga gutlo nga gihatag Ginoo kanato could be the last minute. Kung siguro og ginato na
nga ato matagataman ka ng gitawag ito, kalipay nga ang Ginoo ug makahatag. Let that last minute in our life, let us capture God. Ang kuno to ang Ginoo, and capture eternity. Otherwise, kung dili na nato mabuhat karon, it might be too late. Now na. Visions that can change the world, trapped inside an ordinary girl. She looks just like me, too afraid to dream out loud. And though it's simple, your idea, it won't make sense to everybody. You need courage now if you're gonna persevere. You gotta answer when you're called, so don't be afraid to face the world against all odds. Keep the dream alive, don't let it die. If something deep inside keeps inspiring you to try, don't stop and never give up. Don't ever give up on you. Don't give up. Every victory comes in time. Work today to change tomorrow. It gets easier. Who's to say that you can't fly? Every step you take, you get closer to your destination. You can feel it now. Don't you know you're almost there? Oh, yeah, yeah. Gotta answer when you're called, so don't be afraid to face the world against all odds. Keep the dream alive, don't let it die. If something deep inside keeps inspiring you to try, don't stop and never give up. Don't ever give up on you. Don't give up. Who holds the pieces to complete the puzzle? The answer that can solve a mystery. Yeah. The key that can unlock your understanding. It's all inside of you. You have everything you need. So keep the dream alive, don't let it die. If something deep inside keeps inspiring you to try, don't stop and never give up. Mga Farisam the Holy Spirit. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Hesus Kristo yang anak kabugtong, Ginoo nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisakay sa ni Poncio Pilato. Gidag sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya, ropo kong sa buhi o sa mga minatay. Nagkuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Ang Diyos maayo ug maluluyon, nabati niya ang mga mulo sa iyang katawhan.
Gidala niya sila ngadto sa gisaan nga yuta. Busa karon ibungat nato kaniya ato mga panginahanglan. Diyas pag-ingon, maayo ug maluluyong Dios pamatia kami. Ang atong Santo Papa, magbadasig kanatong tanan ngadto sa mas mainitong gugma kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong nasod makabaton na og kalinaw ug nga mabungahon na ang matag-usa kanato diha sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa konkretong paagi, atong tabangan ang mga kabos ug mga gigutom. Sa ingon adunay kaangayan ang pagbahin-bahin sa mga katigayunan niining kalibutana, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong katilingban, magbamungahon diha sa pagampo ug sa pagpenitensya aron dili kita masudyaan kung hukma na kita sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na unta sa kaduganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga igsuon nga nangamatay, mahinluan diha sa kaayo o kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mayong maluluyong Diyos, pamagian kami. Higugmaong Amahan, dawata ang mga pag-ampo sa mahinulsulon katawhan, nga mapaubsanon ug matuhuon, miani sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Satisfied.
Igsoon mag-ampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa itong amahang magagagahong sa tanan. O Ginoo, malukmay kaunta nining mga sakripisyo. Kami nga nag-ampo nga pasayloon mo sa mga sala. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa sala sa mga kigsuon. Kiniya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa matagtuig nag-awhag ka namo paghinlo sa mga kasing-kasing, pagpangandam nga lipayon alang sa Paskos pagkabanhaw, aron sa pag-ampo namo nga labing mainiton, sa pagbansep sa nga buhat sa kaluyog labing masasigon, inguman sa pagsalmot sa misteryo, nga napakatao pag-usab ka namo. Makadangat unta kami sa kapuno sa grasya, nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awi. Santos, ikaw Ginoo tuburan sa tanan ka santos. Ipadalay mong espiritu ara pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimog mipikas. Mihatag nining ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat yung pag-usabog miday. Mihatag niningadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginom ko mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa mag-ugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyog, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini haron paghandong kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo napatay, si Kristo naparang, si Kristo mubalikan. Paghandos nga matayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo, tugay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, ug himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Santo Papa, uban ni Jose ang among arsobispo, sa iyang mga kaabag nga mga obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, iyang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila, amikaw nga daygon ug amikaw nga mayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himayag hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita ngadto sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo mananging hari,
Ginoong Jesucristo din kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa ang mga sala, kung ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo o sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Pakita pa nag-inig so unay. Peace be with you. Father Pax, take home. Father, please. Kini mo ang kudero sa Dios, kadagawag tang sala sa kalibutan, bulahang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. My salvation, my
Pagdampo kita. Nakadawat kami sa pagsalig sa kaluwasan ng dayon. Ug nabuhong kami ani apa sa yuta sa panglangit nun. Nagahangyo kami kanimo Ginoo. Nga kini ngamong gihimo pinagining sakramento. Matuman unta pinaagi sa buhat ini sa mong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos nga sa iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagis sa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buyog hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pagpasalamat, mga isuon, una sa tuang ni Father Dave Villaseran, no? Si Father Manis, no? Atong regular donors sa TV Mass, ang atong choir Sons of Mary, pilgrims na to, vocation promoters, Deo Archdiocese of Cebu, sisters. World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi Chapter, led by Sally Pipito. Crusaders of the Holy Face, Santo Rosario Chapter, ang Legion of Mary, Senatus of Cebu. O sana nga may appeal ini, daghang salamat sa inyong tanan. Ang Ginoo man na kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dala niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa ulong naso ang vocation month sa Archdiocese sa Subo, mao nga hisgutan nato ang pamilya isip ang lugar na motubo ang bokasyon sa pagkapari, pagmadre, brotherhood o unsa pa man diha, no? Karon na atay mga isyu. Doon ako natagpuan niingon nga magmadre man unta ko ba? Pero akong papa di gyud mo sugot, so wa na lang sab ko. Ya diha po'y usang. Inahan ha, inahan. Uy anak, nakapasar ka sa bar exams, gawas na diha. Yang anak na haylo, mi gawas. Karon ang pangutana, ang Diyos nung ginikanan ba, pamilya, bubunga ba ni o bukasyon sa pagkapari, pagmadre, brotherhood o banta? Father Villaseran, ha? Director nato sa bukasyon. Father, sama na mo. So, sa akong kasinatihan, isip ang Archdiocese ng Director. So, nakasugat gud ko og mga klase-klase nga mga sitwasyon, no? Doon ay mga ginikanan nga dili sila gusto nga magpare o magmadre ang ilang anak kay kamagwangan lagi. Nya, moingon sila, ayaw lang mo sa pagsulod sa seminaryo, ayaw lang mo sa pagsulod sa kumbento, sa pagkamadre kay ikaw ra ba ang magpa-eskwela sa imong mga manghod? So, paningkamuti nga makakita ka og trabaho, ay aron makapa-eskwela ka, makatabang ka namo, kay ikaw ra ba ang kamagwangan? Okay. So, yes.
sa kuan sa istorya ni Padre ba, ako sa eksperyensya nga sa among mga madre nga sa Daughters of St. Paul, nakadungog ko nga ang uban gyud nila no, problema gyud nga mosuod sila, pero wa gyud sila ni padayon sila pagsuod sa kumbento ug nasinati nila ang bendisyon sa Ginoo sa pamilya. Tinuod na, sister, tinuod. Muna God will take care the eye. No, the family. Oh, God will take care. Imo na Padre ka ng imong microphone. Mga igsoon ko, kung kita mubasa sa atong Biblia, sa Lumang Tipan, nakabutang dito nga, kung muhatag kita sa Ginoo sa unang anak nato, it will be blessed until the 12th generation, sister. So, gigasahan gyud ang mga pamilya nga muhatag og anak sa simbahan. So aron dunay pa magmadri sa pamilya, Father, no, manganak jud daghan ang pamilya, Manganak no. ug daghan. Although ingon ni Cardinal Bo ang sa Cardinal Legate nga ni ari diri sa IEC nga mga Pilipino panganak mug daghan kay aron inyong ipuli sa mga nasod nga wa nay mga anak kay ang ila iro na lang og iring. Pusa kuno og aso, dogs and cats. Si Monsignor na That's good. Kanang mga anak yung daghan, pero ang gipasabot no kini ba, pamilya magdaghan ta, pero ayo pagdanghag. No? Sa to pa ay ibaw ba ka nga ang breeding place gyud sa bukasyon pamilya man gyud. Kaya good og ang maayong misyonero ba, makita man ang hiya sa maayong misyonero na ana ma-develop sa pamilya na ang pagpagkampuon. Basta mapuong ganing pamilya, ang spiritual value sa hanggap na sa mga anak, no? Na ay gugma diha. Mabitaw ang maitang magtiayon ba pag minyo gyud mo pahigugma gyud mo kana mo anak nga kuan mingo to dunay gugma ba? Muna mangupanya ganay kog pare, mangupanya sa kog pag minyo gyud mo. Nindot nga gugma nga pamilya, no? Ano mang sugod na diha? Naagis pamilya. Nya maasad ang pamilya sa gyud nga makita to ang magtubo ang mga bata diha nga dili kayo higot sa material nga butang ba, na espirituhanon. Una nga siya kuha na siya kanang binhi na nga murag kanang anda murag ma-fertilize ang laggamay ba. So ang pamilya pagka-importante gyud. Ako just imagine kung nusul pag magkapare kung ako mama wa ba mo simba kada adlaw ko oy prayer ba sa mga panimalay, no? Og wa pa ko kita nga labing-labing sila og kini mga butanga ba og pa ani di ko kuna kuno in town og so seminaryo. Pero inko like for example seeing your father kneeling down and praying. My God. Nindot gid na mag-ampot nga like ampo gud sa papa gud. Okay. So, Monsignor, makaingon ta nga daghan man kayong mga madre dire no na seminaryo mapare. Siguro kung kuan lang ni sila maka-share lang, nindot kay sila experiences sa ilang pamilya. Buntagan sa ta sister. Mabuntagan po. Kaya kani kadali lang. Kadali lang. Yeah. Kani pod kuno ang pamilya nga magdungan gyud og pangaon. Oo, magdungan og pangaon. Kay diya sa pagpangaon na pod ang fellowship. So ang mama ug papa maka-istorya, makapangumusta gyud siya sa iyang mga anak. No? Kay uban ra bang pamilya tungod sa trabaho, tungod sa kabisi, dili na magdungan pagpangaon. Okay. Tao, And no? finally, gyud importante, finally mo ni, alabing importante gyud ni, pray. Mo na gingon sa Ginoo, pray so that He will send laborers into His harvest. Siya ra gyud ang magbuot. Every day gyud na. Siya ra gyud, pray. Mao na labing importante, siya gyud magbuot ug siya magpadala niini. So let us pray for vocation. Okay. Amen. Amen. Pakalito ang Ginoo. Salamat. Ano? Okay. Daghang salamat.